Kumusta og maayong adlaw kaninyong tanan mga higala? Padayon ta sa paghisgot mahitungod sa 5 stages of life. 5 kaang-ang sa kinabuhi og niya na ta sa ikaupat nga ang karon. Gitawag kini og time of death. Panahon sa kamatayon. Sumala sa pulong sa Dios sa Ecclesiastes 12 versikulo 6 hangtod sa 7 nagaingon. Mabugto ang platang kadina, mahulog ug mabuak ang bulawang lamparahan. Mabugto ang higot sa timba sa atabay ug madugmok ang tibod nga sudlanag tubig. Unya mo pauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mo pauli sa Dios nga maoy naghatag niini kanato. Kining pulong diri giingon sa size mabugto, maputol, buti pasabot bisag unsa kalig-on sa kadina, bisag unsa kalig-on sa pisi, bisag unsa kataas, kini mabugto ug maputol. But pasabot mao ang pag-undang sa atong gininhawa, ang pagkabugto sa atong gininhawa. Unya mo pauli ang tao sa abog ug ang iyang espiritu mo pauli sa Dios. Makaigsunan ang kamatuoran sa kinabuhi nga ang tao mamatay gayud. Dato ka man, gamhanan ka man, kusgan ka man, maalamon ka man, ambungan ka man, o unsang matang sa imong kinabuhi. Hinumdumi nga kini dunay kinutuban. Kung dili nato masabtan ang kamatayon, sa diyang moabot sa atong kinabuhi, sa atong mama, sa atong papa, sa atong igsuon, o sa tanan nga mga suod nato. Kung dili nimo masabtan ang kamatayon, unang basulo nimo ang imong kaugalingon. Magmahay ka tungod sa kalisod, maong namatay ang imong mahal sa kinabuhi, magunaw na ka kung naa pa lang untay kwarta, dili gyud unta siya mamatay. Kung nakainom pa lang unta sa saktong tambal, dili unta siya mamatay. Kung nadali lagdala sa ospital, dili unta siya mamatay. Kung duol lang unta ang ospital, dili unta siya mamatay. Kung natambalan pa lang unta og binisaya, dili unta siya mamatay. Apan kining tanan dili tinuod nganuman. Naay mga tao nga adunahan, maka-afford sila, naa sila'y kwarta, pero wala nila madugangi ang ilang kinabuhi. Siguro makaingon sila nga kung wala pa ko'y kwarta, patay na ko karon. Dili na tinuod. Bisan pagkagdaghag kwarta, kung naayo man kas mga tambal, naayo kas mga doktor, but pasabot, wala pa moabot ang imong appointed time, ang gitagal sa imong panahon. Siguro makahuna ka, bisan pa ang mga tao nga nagpuyo, doon lamang sa ospital, naaralikod sa ospital. Kung masakit, kung magkalisod, pila ra may pagkamang sa ospital, dili na mamasahi, pero namatay gihapon. Ang uban gitambalan o binisaya. Gidala na bisan asa, gipabinisaya na. Namatay gihapon. Ang uban gidala ngadto sa Amerika. Gitambalan og in English. Namatay gihapon. Gidala sa Japan, gitambalan og hinapon. Namatay gihapon. Bisan giduol na ang pinakabantugang mga doktor o mga mananambal, mga albularyo, pero sa diyang gibawian sa kinabuhi, wala gyud makapugong. Nganuman, sumala sa Job 14:5 nagaingon, ang gitas-on sa kinabuhi sa tao, daan ng gilatid, bisan ang gidaghanon sa iyang mga bulan, gitakda mo na ang gitas-on niini, o Dios, ug dili na gayud kini mausab. But pasabot, naay
gitakda ang Ginoo nga ikaw mopauli na ngadto kaniya. Gilatid sa tupa, gisukod na ang imong mga adlaw. Nasayod na ang Ginoo og kanos ata niya kuhaon. Unsang tuiga, unsang bulana, unsang pitsaha, kini gitakda na o nalatid na. Busa, mahitabo man gid kini sa atong kinabuhi. Unsa may angay na tong buhaton? Nagaingon ang pulong sa Ginoo sa Salmo 90:12. Busa paangguha kami sa kamubo sa among kinabuhi, aron mahimo kaming maalamon. Kung imong masabtan nga ang imong kinabuhi mubo ra di ay, imong ayuhon paggamit ang imong kinabuhi. Dili nimo usik-usikan, dili nimo sayang-sayangan. Imo kining gamiton alang sa katuyuan sa Dios. Diya sa pag-alagad kaniya, diya sa pagpagamit sa Ginoo, sa pagbuhat og maayo, og pagkinabuhi diha sa gugma. Bisan unsa kataas atong sinultian, sakit ta manulti, mga isog ta. Pero sa diyang hagwa-hagwaon ka na ni kamatayon, makahuna-huna ka, nga ikaw lumalabay lamang ni ining kalibutan. Mas maayo nga dili na lang ka mangaway, mas maayo nga dili ka na lang magdumot, mas maayo nga imong pilion nga magkinabuhi diha sa kalinaw ug sa gugma. Nganuman, mubo lamang ang kinabuhi. Busa, kining kinabuhi nga gihatag, gipahulam sa Ginoo kanato, ato kining gamiton sa sakto nga paggamit nga kini mapahimuslan sa maayong mga butang. Usay mangutana ang mga tao, ano man kining mga buutan, dali ramang mamatay. Nya kini noong mga maldito, mga buluyagon, mga sagbot sa katilingban, dugay man mamatay. Pero kining mga buutan, kasagaran, mubo ra kinabuhi. Pero atong basahon ang Biblia, ngano ang mga Dios nun mamatay? Ngano ang mga matarong kuhaon sa Ginoo? Nagaingon ang Isaias 57, 1-2. Ang taong matarong mamatay, walay makasabot, kun kuhaon na ang mga taong Dios nun. Kuhaon ang mga matarong aron mahilikay sa katalagman. Kanang mga buutan nga mga tao, mga Dios nun, kuhaon sa Ginoo aron malikay sa umaabot nga katalagman ni ining kalibutan. Siyempre katong nangamatay na, wala na nakasinatig bagyo, wala na nakasinati og linog, dili na makasinati og gyera, dili na makasinatig kalisod, dili na sila makasinatig kasakit. Wala na, nganuman, gilikay na sila sa Ginoo. Gikuha na sila sa Ginoo. Mao nay katuyuan. Ngano ang taong Dios nun kuhaon sa Ginoo. Sunod, nganong kuhaon man sa Ginoo? Kung imong basahon diya sa gipadayag 14:13 nagaingon, sukad karon bulahan ang mga nangamatay nga anaa sa Ginoo, og mitubag ang Espiritu Santo. Tinuod kini, makapahulay na sila sa ilang mga paghago ug kasakit, kay madawat na nila ang ganti sa ilang mga binuhatan nga maayo. Tinaw klaro kayo. Nganong mamatay, kuhaon sa Ginoo ang mga Dios nun, ang mga matarong, aron sila makapahuway gikan sa ilang mga paghago ug gikan sa mga kasakit. Tinuod na mga kaigsunan, basta buhi pa ka, pagkadaghan ng problema. Dili mahurot ang problema, dili mahurot ang pagsulay.
Mo nang gitawag nila, life is a series of problem. Ang kinabuhi kutay sa problema. Masulbad ang imong dakong problema, naa na po'y dako-dako nga problema nga mupuli. Masulbad ang dako-dako nga problema, naa na po'y gamay nga problema. Pag masulbad ang gamay nga problema, mobalik na po, naa na po'y dakong problema. Busa, dili siya maundang. Tungod kay kutay sa kinabuhi ang mga problema. Mo nang giingon sa mga komedyante, kung na problema ka sa imong utang, ayaw na pangutang. Kung na problema ka sa ibayad, ayaw nagbayad. Kuyaw kayong istorya aron murag hadlo kayo, badunggan ta sa atong giutangan. Komedya lang na. Buti pasabot ang problema di gyud mahuman. Kanunay anaa samtang buhi pata. Pero sa diyang kuhaon na sa Ginoo ang iyang mga alagad, makapahulay na sa tanan nimong mga paghago o sa mga kasakit. Daghan may mga tao nga gikapoy na, gusto nang mupahuway. Pero magduda po tamurag di siguro tinuod nga mupahuway na sila, gusto nang mamatay kay ug magsakit. Ngita pa magtambal, adto pa magbutika, mo inom pa magtambal. Unya magpadala pa sa ospital. Kay kung tinuod nga di na gustong mabuhi, gusto nang mamatay, una di na mukaon, di na kamo inom. O di na kamo inom og tambal. O di na kapadala sa ospital. Ano man, gusto na kang mamatay. Pero ang tinuod man kay igsunan, ang tao doon naging kahadlok sa kamatayon. Bisan nahibaluta nga ang kamatayon dili angay kahadlokan, kundi angay pangandaman. Pero magsakit ka, makaunaw na gyud ka og tambal. Ngano man, gusto pa kang mabuhi. Akong mama namatay 55 ang edad. So pa siya namatay, misulti siya, kapoy naman ko eh. Gusto na kong mapahuway. 55, patay siya. Napo ko'y amigo dito sa Palawan, duwa pa siya basketball. Wa pa siya kabutog senior. Ingon siya, kapoy ng kinabuhi, no? Kapoy na ko sa ministry. Lipay na ko aning mga batanon. Dasig sila. Mauna ni mupuli na to. Wala na abtig bulan. Namatay siya. Nadisgrasya. Nabangga sila. Ang duha niya kakauban, buhi. Siya rin namatay. Mauna, kung kapuyon ka, papawayon ka sa Ginoo. Munang naimoingon ako, murag kapoy na imong trabaho, sige lakaw sa mga katribuhan, mga kabukiran. Gikapoy na ka, kisa ingon ninyo. Wa pa ko kapuya, oy. Di pa kong pahuway. Kapoy-kapoy ta, magluod ta, ug kuhaon ta sa Ginoo. Di man maproblema ng Ginoo, kay daghan man kaipuli na to. Kadaghan tao nga iyang gamiton nga mo trabaho sa gipatrabaho niya na to. Basta nay mangutanan magikapoy na ba ka? O wala oy, gidugangan pagay na ako niyong trabaho kay perting kondisyon kayo. Pero ang pulong sa Dios nagaingon, tinuod kini, makapahulay na sila sa ilang mga paghago. Unya, kung ang taong matarong mamatay, kalipay na sa Ginoo. Nagaingon ang pulong sa Dios. Diya sa Salmo 116:15. Nagaingon, hamili sa pagtanaw sa Ginoo ang kamatayon sa iyang mga balaan. Hamili or bililhon sa mga mata sa Dios ang kamatayon sa iyang mga alagad o mga balaan. May balo man ta, nga gitawag tag matarong, gitawag tang balaan, dili tungod sa atong nahimo. Nahimo tang matarong o balaan tungod ni Kristo nga niya nagpuyo kanato. Siya ang pagkamatarong, siya ang atong pagkabalaan.
Busa bililhon day sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang mga alagad. Busa dili ta maguol, dili ta mabalaka kung kuhaon na sa Ginoo ang iyang mga alagad. Nganuman bililhon sila at tubangan sa Ginoo. Sunod, ang kamatayon maupoy pagdaog. Mao nay gisulti ni Pablo sa Filipos 1:21. Ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon mao ang pagdaog. Sa diyang mamatay ka, daog na. Nganuman, sigurado ka man nga naa ka kang Kristo, sigurado ka man nga ikaw luwas na. Ikadasig nako na sa matag usa nato. Ang kinabuhi nato mubo ra man jud. Ato ning gamiton sa pagpangalagad sa Ginoo. Daghang mga kahilayan, daghang mga kalipayon ining kalibutan na. Bisag unsa ka kabisi sa trabaho, unsa man ang imong gikalingawan karon. Mas maayo nga mga lagad tas Ginoo. Kay anytime o asang dapita ta nga kuhaon sa Ginoo, andam ta kanunay sa pagatubang sa Dios. Salamat ug ang Ginoo magauban ug magapanalangin kanatong tanan.